Alang sa mga mahiligon sa kape, kabalo ba mo sa kakuti sa proseso sa agian, una mahimong powder ang coffee beans. Ang Davao del Sur ang usa sa mga major producer sa kape sa Pilipinas niadtong 2023. Busa atong bisitahon ang usa ka coffee farm sa lungsod sa Bansalan ug sayron ang paagi aron matilawan ang inyong paboritong pamahaw o pang chillax lang. Coffee break una kita sa unang hugna sa RTV Presents ni Argil Relator. Sumala pa nga 70% sa mga Pilipino ang coffee lovers. Apan, una pa man maabot sa mga coffee shop aron timplahon ang kape, nagikan kini nga gipangtanom sa usa sa mga major producers sa kape sa Davao Region nga mao ang Sitio Balotakay sa Barangay Managa, Bansalan, Davao del Sur. Ug sama niini ang iani nga color sa mga cherries no, mamahimo na kini nga ma-harvest sa atong mga coffee farmers. Sumala sa Philippine Statistics Authority, ikaupat ang probinsya sa Davao del Sur sa top 10 coffee producers sa Pilipinas niadtong 2023. Usa sa mga dugay na nga coffee farmer si Nanay Josephine. Ang pagpananom og kape mao nay ilang nahimong panginabuhian. Kani yun ani every 2 weeks maka-harvest ka. Yung basta sa season na sa Katemor karong mga October to December, January, every 1 week, mag-ipo na jud. Usa ka tuig ug unong kabulan, gikan sa pagtanom sa seedlings, mamunga na ang coffee tree. Ubay-ubay pud ma'am ang maipo ninyo. Depende sa mga kuan ni sir, oh. Kani bulak man ni, mambunga naman ni. Depende sa kuan. Sa kadaghanon sa imong kape. Gikan sa pag-ipo og cherries, taas pa ang proseso nga pag-aagian. Una kini mahimong powdered coffee. Depende sa imong pagkuan ana. Ang bali mo basta dili malunis. Adi madungis ni. Ana ganon ka. So, ilain ni siya, ilain po ni siya maninani. Putik ay sir no. Nya diri almost kanang weather diri do. Kanang dili kay perminti init. Init, oo. So dapat sa initan jay siya ko. Dugay jud ni siya mauga. Good for 1 month. Muagi pa kini sa fermentation, paugahon sa dryer, dehal, sorting, aron nga malahi ang good quality og dili. Una pa man kini mahimong powdered nga kape. Mas bintaha matud pa kung dunay init nga panahon, sanglit makaboylo sa pagamulak ang coffee tree. Once nga mo init, tapos mo ulan no nang mo gawas ang mga bulak sa kape. Kaya pagkahuman ana, mubunga na to siya. Nang daghan ang bunga. Karon nga tuig. Dili matud pa mabalaka ang coffee farmers sa maong lugar sa pagmarket sa ilang mga inipo nga cherries. Sanglit, doon na sila ginabagsakan ni ini. Kana ang atong hisgutan sa laing hugna ni ining RTV Presents. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.